Bag-ong kasabutan. Ang bag-ong kasabutan, koleksyon sa 27 ka libro sa Biblia nga nasulat sulod sa 70 ka tuig human sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang simbahan sa mga apostol nagpakita dinhi sa tinud-anayng pagpadayag sa ilang pagtuo. Nasayad ta tungod sa pagsaksi sa simbahan, tinabangan sa Espiritu, nga lilamdagan sa pulong sa Dios. Wala ni mahulog gikan sa langit kunili gihatag kanato sa mga apostol o ebanghelista sa unang simbahan. Ang katuyuan ini, dili ang pagtubag sa tanantang pangutana mahitungod sa pagtuo, kung dili ang pagsaksi sa impluensya sa talagsaong persona ni Jesucristo tali sa katawhan sa iyang panahon. Apan nganong doon na may bag-ong kasabutan human sa daan, simple kaayo. Duha ni kabahin sa balang kasaysayan nga gilain-lain sa cross ni Jesus. Namugna sa daang kasabutan ang katawhan nga mitubo sa kasinatian, human nga nakalaom sila sa daghang butang nga gipangita sa katawhan. Nasabta nila nga ang mahinungdanon lang mao ang pagpangita og paglaom sa gingharian sa hustisya, din gibag-o ang katawhan. Nigbasa sa balang kasaysayan, makita ang gipadulngan ini og maaninaw ang mga lakang og ang importanteng mga tao. Nakakaplag ang Israel sa dagkong mithi sa panimuyo og sa kinabuhing sosyal. Masabtan nato nganong nagkinahanglan sila og daghang siglo aron pagkakaplag og mga butang sa laing kalibutan. Ngano nga ang kalambuan sa karaang gingharian sa Israel dili makalungtad og nganong gikinahanglan sa katawhan sa Dios ang kaalam og ang kahibalo sa nawala dihang naangko nila ang kalibutanong gahom og himaya. Atong makita ngano human sa daghang manluluwas nga talagsaong manluluwas miabot sa pagkasinati nila sa katapusang krisis ubos sa pagdaog-daog nga rumanhon og ang hilabihang pagkaradikal sa mga pirsang politiko. Busa ang mensahe ni Jesus nahimong panawagan alang nila aron pagbuntog sa kahigpit sa ilang panghuna-una, nasyonalismo o panatisismo, sa ingon makakaplag sila sa gingharian o sa hustisya sa Dios. Ang kasaysayan sa Israel kinahanglan mo padulong sa kalibutan sa bag-ong panahon uban sa tibok katawhan sa Dios, puno sa kahibalo sa amahan ug anak. Nagbansay-bansay sila sa kalinaw nga makabuntog sa mga pagbahin-bahin o pagdaog-daog. Og atong hibaw-an nga ang nasod nga Hudiyo naggudob sulod sa pipila ka tuig, kay wala man mudawat sa mensahe ni Jesus ang katapusan sa usa ka kalibutan ug ang pagkawatas-watas sa kapalaran. Ang katawhang Hudiyo nga wala motuo ni Jesus, wala mawad-i sa Dios nung panawagan tungod ana. Nagpabilin sila nga lahi sa uban, nasayad nga sulugoon sila sa bugtong Dios alang sa kaluwasan sa tanan. Ang karaang kasabutan nga matinud-anong gisubay gipadayon sa buhing tradisyon nga nakahatag nila og papel diha sa kasaysayan, mas dako pa ni kaayo kay kanila. Apan dihay nanuo ang pagkapakya sa mga pagsulay sa pagkakabig sa mga Hudiyo sa Palestina, lain pang hinungdan sa pagwali sa ebanghelyo sa bangkatawhan. Sulod sa pipila ka katuigan, ang simbahan misugod pagkaylap sa tibok kalibutan nga naila kaniadto sa ato pa sa kanasuran sa Griko-Romanong Imperyo. Sa unang mga tuig, kumon kaayo sa mga Kristiyano ang pagtuo nga sulod sa mubong panahon ang mensahe maabot sa mga utlanan sa kalibutan og si Jesus mobalik sa himaya alang sa hukom. Ang maong ilusyon nawala sa mga tuig 70, ang kasaysayan magdugay pa. Panahon to nga ang mga Kristiyanong katilingban naninguha pagpundok sa kasulatan, din himutang ang mga wali sa mga apostol og migastog panahon alang sa paghinumdum sa mahinungdanong kasinatian sa unang mga Kristiyano. Giila sa simbahan ang mga libro nga mipadayag sa pagtuo sumala sa pagdawat ini gikan sa mga apostol o gihikling ang uban nga bisag maayo pa wala makita nga basiko o universal nga mensahe sa pagtuo. Wala ilisi ang daang kasabutan sa bago. Ang wali ni Jesus wala mawagtang sa mga pasidaan sa mga propita. Dili pulihan sa gugma ang hustisya.
ang kaluwasan nga gisaad sa Hudiyong katawhan dili pulihan sa kaluwasan sa makalag, kundi gitanyag ang ebanghelyo isip makalingkawasnong kamatuuran nga makausab sa direksyon sa kasaysayan o makaagni sa tanang sibilisasyon, pagpadulong sa tumong, ang kayusa o ang pasiguli kang Kristo sa tanang pwersa sa kalibutan.